Sila higa. Hi! So daw na nakita-kita na jud ang mga idol ra sa mga idol karon nakita na jud. Karang kauban na. Yes. 12:49 din ita. 12:49 din. Uy 42 da. 49. Nawa. Asa pa na 50. Tatara. Sit. Sit. Nang sit ang mga kauban dili mga idol ambot. So mo na yung kauban mga idol, mga anak og mayor, konsehal sa itong dayon mga idol. Yan. Hi ba ni? Hi guys. Uy nice ka jud Injo. Uy, naisami. Ay na way lami gamay ra. Gamay ra ka jud Injo gamay. Gamay ra. Hi, Alay! Sila higa. Hi! So daw na nakita-kita na jud ang mga idol ra sa mga idol karon nakita na jud. Karang kauban na. Yes. So mo na sila mga idol. So uy unsa ni sa kuno? Wala tanaw mga idol oh. Beata namang ino dala. So mo ni na sa gilang veranda oh. So mo na ilang veranda diri mga idol. So mo na ilang veranda. Okay man sad ka jud ila pero nice ka jud. Nice. So mo na ilang veranda diri mga idol. So wow, okay man ka jud. Pero mura gamay ra ka jud. Sabi nung babae kanina, inumin daw namin yan. Oh. Alfonso? Oo nga. Ah, ito. Hoy, salamat. Sino yung satira? Yan. Nangawa? Kanina. O, napaisod. Babae kasama din sa tulong. Ay, dito na siya tutulog. Ah. Ito din. So, naisod. Ilang ref, mga idol. Madyo pag ilang ref. Sunday ka adyo po? Nice ka adyo. Darag ano, magkonsihal ang kauban. Grabe mga among kauban dili. Danag. Hala. Ang kayawan dili ilaw kay ni sa amin no. Tanaw mga idol. So, maana mo na yung ganap diri mga idol. Oh, grabe oh. Okay ka dyan oh. Hoy, pasensya na mo sa inyong bahay. Nangaray ka dyan. Nangaray ka dyan sa inyong bahay. Dari, dali ba magpinto? Panguli na mo eh. Man mo. Ay, adyan sa... Panguli na mo ba? Gupon guys! Para masulit ang gibayad. Dito ano? Adyan kila. Hoy, ayun, nasuko, nagtagita pa. Nasuko, nagtagita. Nasuko, nagtagita. Mayas na kayo. Wow! Sana, mga idol, kinig karon apa pero unsa ikuli, di ba mga wa ning bedsheet. Binigyan mo tayo doon? Asa sa uy dapat ganon. Hoy, magpaka-importante din kayo. Hala na ba? Wajar. Mga idol lang marag nagkidlap. Ikaw man injog to iingon. Ba't sila ganito? Pero natin doon. Okay ka doon? Ako na lang mag-selfie din niya. Ikuli na mga idol ko na kay Bololoy. Mansang kita. Hoy, Al! Dili sa ba? Dire. Ala ina mag-ila diri kay kuan man. Makitaan magtagig. No, makitaan mo to no. Ano pa sa'yo na yan? Oo. Ano ba? Namo na sila. Da. Hoy, salamat sa pagbisita. Panggawas na mo, panggawas. Among gibisitan masakiton bitaw mga idol. Ay, ako yun. Medyo. Ayan. Grabe to si Miss Ching oh. Financer namin mga idol. Oo. Ngayon lang karon pa man gud siya na adyo. Asa mga idol kay nag-selfie sa economy? Hoy, masilpin pa. Selfie sa. Iyo, hindi ako gutom. Sige, 1, 2, 3. Wait, ginawa ay. O, sapa. 1, 2, 3. Uy, boss! Ang video ba? Mura pa tagbuan sa video. Usa pa! Okay kayo. Maghigas. Kita mo ba? Ano mo? So, mo ni mga idol, among... Diyan, antay nyo. Makita nyo. Mga idol. Sige, tanggala. Huwag na baka mas... Tanggala para mailhan og ikaw tong kawatan. Grabe, kipauli naman tas ilang bahay dali. So, nice ilang bahay mga idol, no? Bangos na.
Nice. Kaganto lang bahay mo. Ari, pwede ka. Pwede rin. Oh, pwede na murag ikuan. So, nami gidadare nga pansit. Pansit ni no. Ay. Kuan Dito sa lamisa. Alang say awag tugunon me. Mo na mo sudan. So, Na, asag pansit di ay. tuwa o. Ada nagpansit sa daag bangus. So nagdami mga idol para di mi mamahalan og duro. So ani. Di Ano na lang siya. bangos kana. So tips sa mga magbarkada diha nga mag-outing pod sama namo. So much better kung magdamo dahan og mga foods ninyo para di mo mamahalan. So dapat may pansit. Kana pansit. Ayan, pansit. Pansit. So muna sila. Okay ka dyan man dire. Nga naman yung TV gi-post ra man na. So na sila yung murag kuan dire o sala gamay, no? Sala gamay. So mo ni. Okay ka dyan sila ilang time tang mga idol. Dag anak sa konsehal ang kabisi. Shout out sa simong mama kuya. Shout out sa simong mama ba. Inagma. Mahirap lang kasi kami ma. Dito ako nag-stay. Na. Ano ba na? Nakmagkonsehal. No, anak ang konsehal na. Anak nagkadingan. So muna sila mga idol. Okay ka dyan ilang kayong tang dire. Ma, ito na po ako ngayon. Wine yan. Tama. Oo. Uy, makabuwag tama. Ay, plastic ang din. So, okay, Kadjo. Nice. Nice, Kadjo. Hindi, joke.